ako. May ko aning tulog pa man. Labi yung tanak boostek maunta sa Chicken Joy. Dugay makamata. Ang ngayon na napakanon. Ang Chicken Joy kay di mo mata. Eh siguro na ginamos kay makamata og sayo. Ay. Ako diri di palitan nako na trabaho ang human. Ang sila tulog pa. Aber sakit si akong batang kayo magpapatay-patay patay tanan. Tanawa daw na, og naginhawa pa na, og wa na. Kay magkuha ko balsamero kay basi bahuan kas kabaho. Kanta. Tanawa Erben, naapabay, ginabuhi. Tulog yun kaila. Dili na jud na siya konting mata anak niya alas 10. Maura bitaw na siya og kanang mayordomo. Inigmata mo sa man. Inigmata, mangutana dayon sa syudan di ka mosurop anang imong dughan anak. Kay og high blood pa ko, atake na ko aning wako. Ayo gani kay 90 ray ako dugo. Over 70. Kayo high blood pa na intukar na ko. Laban ng mga bata karon kami sa una sa mga bata kami. Kay manduan mi sa amo ginikanan ka isa. Tunong man kinahanglan mabuntag baboy. Tunong man mi. Wa may kabiro ang amo mga ginikanan sa una karon. Bisan pa nabalik pa na imong batang hawak maron. Dili sila magpaki alam. Laban ng mga bagong tubo karon. Matapulan. Tulog kaila. Nya sige para batara na siya pagmata anak. Ilis kay mo lakaw na unta pod. Ningkog oy. Asa ka? Mag-ilis ko. Kay adto ko dito. Anara mo ko sa Japlis Karsada la. Lantaw-lantaw. Insa may imo lantaw nga dang naa na kay truck inabot. Pila na kabukin labay imo truck. Angay ka maglantaw-lantaw. Okay, nisiwa ko nga bata. Tawala oh. Tulog kayo. Tulog niya na apay gininhawa sa bana. Kaihit naman siguro na. Ka. Basa na kaihit. Hikap ka na kaihi. Good morning, Wako. Good morning, Wako. Oh, alam naamang na siguro na sa Chicken Joy. Wala mo siya gitimpla gatas la. Ay. Naama iyang gatas niya, di jud ko mo timplasan. Kaya siya man maayon ka na nga po ng kamot ka mo timplasan. Nanay unsa na init. Init ako. Unsa pa? Ang labihan. Ano ni piyong nabalik la. Tug man na balik. Masabad niya magkuha. Pero pag mag-jogging lo sayo kay matala no. O kita anak nag-jogging pod. Ay kanang magsabot silang lapogs ba? Unsa man giluto la? Ani bangon na la. Bago na siya kay Nimot. may gisukaan nga ginamos, may iya sudan.
Ay, disilihan nga ginamot siriwa ko. Mga katiktik, maglapo akong okra. Kay tunlo-tunlo sa suka, di apay talong. Ano nagbiad-biad ka wako? Sa may imong trabaho sakit man imong kalawasan? Nasipa-sipa na sa bola dito sa Pringke. Kung nagtigawang daot to, maglubag-lubag pa na yung punuan sa abaga. Murag naggalas bitaw. Exercise no? Di pa maulan. Ayun ang mga tangtang sa mga tuhod kanan. Isakto kamot. Matay kalipay kada maura man tong mga duha ka adlaw ang iyang kamaayo. Na-expire dito la. Expire di ay na iya ha. La, itlay sa gatas la. Hugdan ko inuunang imong mga kamot inuuro na. Sabong di arabay sundang diri dool nako. Pamata magpatimpla, ilay sudo ninyo nako. Yung ayaw-ayaw ba? Pilay sweldo. Sildohan ko ninyo. Di anay ininit, nag-init ng inyong med. Kaya mong gatas wak. Naadiri ang gata sa butanganan sa pagpimit. Naapay mag-inom og gatas nga. Dili hugton. Mura maayo gani kay nay naghatag nakagatas. Kay og ako'y papaliton. Doan sinangag nga kape. Grabe, kinaraan mo na la. Lagi magsangag kog bugas nga mais. May patimpla ka wako. Mao. Di gini mo sa timplahan la. Hindi eh. Umuutan pa natin yung plahan. Ako pa iluwan malibang. Yung anak yun, kinsa may mag-ipos, ako pa'y mag-ipos kay kukdong kuglagaraw.
Wala sakit gid mga likod ni Wako lao. Mahawak. Diba ako magaling ko nga ng santi. Yan ako ang mga bata pa. Inis ko lang. Unsa? Ay, kung gahapon pa ka nag-ilis na po ka. Ayaw na butang niya ha, ibutang na yung dirit planggana. Ito na ako ma. Hindi mano. A few moments later. Ingon sa kala. Nagkaon. Mamahaw kay kutoy naman ni akong kuto-kuto. Ang akong kuan ka ng sudan okra. Ilapuhan. O talo nga. Ibutang ag itlog. Naman daw si Wako. Na, pagmata. Siguro nag-ilis. Umuta na, bitaw ko karon ka Erben nga asa masiwakon. Siret naman siya. Patoy pamahaw. Inom ragatas. Maurat to ako vlog mga katik-tik. Salamat sa inyong pagtanaw. Naot unta nga malipay mo.